Hello mga kabukis! This is Mama Ann mga kabukis. Yes, for today's videos mga kabukis, mo niya atong part 2 mga kabukis sa pagpalit og TV. Yes mga kabukis, wala ka magkuyog mga kabukis kay ngano. Grabe kadaghan tao dito mga kabukis. Unya, saan man ako na pa magkuydwa ka anak mga kabukis, maskin duha na mina si Babazi mga kabukis. Dili kita katagaan sa panahon mga kabukis nga magdagandagan jud ang mga bata. Mao nang wala na lang kita mo kuyuga, wala na lang yung ko ka video mga kabukis kay dili na naman sad ko mag-video gyud. Oo, wala gito ko plano mga kabukis nga mag-video gyud mga kabukis kay ngano. Grabe gyud kadaghan tawo mga kabukis, promise mo nang diri na tadapita uy sa pag-set up aning tibihan ni. Yes mga kabukis, onya kaning pagkapalita ning tibihan mga kabukis no. Nani siya kon mga kabukis, nani siya story behind kano nakapalita ning TV ha kay nga kaning gamay nga TV mga kabukids kaning naa na mo ginagamit karon mga kabukids kasaputon magug kayo siya nga TV mga kabukids nga dugay nagyud kayo siya og inantos ani ilang TV kay ngano kaning TV ha mga kabukids nga naa dinhi karon is mo pa ning TV mga kabukids nga naa pa ko diri sa panahon nga naa pa ko diri rather. Yes mga kabukids nga pila naman to ka years. Yes mga kabukids nga tagagabi biya ni gigamit mga kabukids kay magpakuran baya na siya before siya matulog mga kabukids. So nag-andar ning TV mga kabukids gabi ito hanggang buntag mga kabukids mao na siya ang gikapoy na sa siguro ning TV-han ni resign na gid siya dugay na gud no. Yes mo nang unya before ana mga kabukids before din na nagpalit mga kabukids nagtigaw na siya daan mga kabukids og para pangpalit sa TV mga kabukids sa wala pa mi nakaanhi diri og itugot na sa Ginoo nga moanhi mi diri nagtigaw na siya daan mga kabukids para umaabot ang adlaw mga kabukids nga kinahanglanon ng ilista ng TV na siya makuot mga kabukids para sa pagpalit og bag-ong TV. Unya kay gitugutan man ta sa Ginoo mga kabukids nga moanhi ta diring dapita. Thank you Lord. So mao ning time mga kabukids nga perfect timing gid siya mga kabukids sa iya hagitigo mga kabukids na pila ka bulan mga kabukids taas yung bulana no. So mao na ning time mga kabukids nga nagpalit na og TV mga kabukids kay gikapoy nagidiin taon siya og sabot-sabot mga kabukids aning karaan nga TV mga kabukids. Yes anya inyong nanay mga kabukids nami sig taon kaayo oy Ginoo. Oo mga kabukids kay intaon wala intaon ni TV sa mua didto. Oo na gani mi TV sa mamalo mga kabukids nya sa mua didto mga kabukids wala gid taon ni TV no kaluoy sad. Yes, kabukis kabaw kita sa mga kabukis nga mahal ka ayo Ginoo ko unahon nato ni atong pagkaon oy arabi ta usahay maka cellphone bitaw ta usahay pahulaman usahay dili pero kasagara mga kabukis sa mga bata ako dito yes sa Pilipinas sa Pilipinas mga kabukis panalagsan na gid kay nako patanawon mga kabukis kasagara ako na silang padulaon para dili mga daot ang mga mata unya ang mga attitude mga kabukis dili sad mga buang yes mga kabukis mao na siyang dili kay ni nako sila pagamiton og cellphone mga kabukis sa diha sa Pilipinas oo ikibaw na ko mga kabukis sa resulta mga kabukis dili nimo masabtan ang kinaiya mao na siya ako ang na-observe mga kabukis mo nang inyong mga junakis ayaw na sige og pasilpuna mga kabukis mo na ako ni pahuway na jud ko na diri dapita dinhi mga kabukis dili na gid sila kagamit okay masuko sa amahan mga kabukis yes so arang-arang naging mga kabukis nga duhan may masuko okay atong una mga kabukis nga diha pa mi murag ako ra pirmi na sa stress yung kain taon ko intaon charis ano yes of course mga kabukis pero before mga kabukis so ningan bi ako niya ay hindi dili na to magpalit og TV oy kay gasto na lang man na oy kuan magud mga kabukis mahal kaayo mga kabukis Ginoo ko og numero pa lang mga kabukis lang tawon mga kabukis Ginoo ko mga langit kabuhion yung kagsabot mga kabukis mo nang ningon ko di lang ta magpalit oy gagasto lang gyud na oo ati manon kuno lang nato ni ay mayuman lang nato ning imong karaan nga TV god. Ingon siya nga deserve nato mo palit og bag-o kay nagtrabaho ko, nagkugi ko, naghago ko nya ngano mang dili ta mo palit. Sa may gamit sa atong pagkugi og ang akong mga sakop kay magmantini lang atong mga gubaon. Di ba? Nya ansan karon. Masupak pa kaawa na lang ko supak mga kabukis kay ganahan man sad ko aron dili sad ko ma-stress mga kabukis ganahan na biya ko mga kabukis pero kanang ganahan ba nga maluoy sad kasi mong bana ba nga kugi ganahan man ta ko nga magtigom-tigom man ta siya unya kay ay sas sila mga negative lagi kaayo lagi mo na siya giingon nga dili pwede magsigig negative kay mo na imo anha sa imong kinabuhi mo ni makabot sa imong kinabuhi pero may positive mga kabukis positive lang gid mga kabukis mo nang go lang gid ba mga kabukis mo nang ni go lang sad ko mga kabukis sa Ginoo ko kana pa atong ayom-ayoman atong daan nga magpirte pata og Ginoo ko ma-stress pata may na magsigsilak mga kabukis kay gusto nang mulanta og salida kana pa atong kuanon kay stresson Ginoo ko sige na lang nigo na lang yung mga kabukis pero nindot ba sad kayo no pero wala ra sad baya ko magmahay nagmahay wala ra sad kay okay man dai kaayo di ay Ginoo ko nganong karon pa maning batia pod nga ganahan man daay ko on hibaw-an pa wa pag may ubay pag wa nabaw Ginoo ko manglangit. Yes, kabukis mo na mga kabukis. Hoy, nanihapon sa intaon niyo mga sakop mga kabukis. Gutom baya ka ayo nya kabuhiunon baya ta sumaning kamo jud tang mukhaon niya pero ni kabuhiunon pero ikaw limon. Lemon dayon. Yes, pero nihapon sa taoy.
Bombay. Parsley. Chicken grilled. Perfect. So, lamig aking panganta mga kabukid Dako as kong TV Walang tanong tuloy sa TV tapi. Lain man sa di Pero yun lo, kahit tanaw no? Yes. So, ito mga kabukid kaos ako. Kasi nanay kay mana matapang limpyo. Yes. Nanay sa gamay limpyohanan pero okay na kayo na kaysa ganihan kay mo kasi. So, kaos sa inyong nanay mga kabukid okay mo? Kaos ang nanay. Ay, para di ka piyon. Mga kabukids, bye! Pickles. Pickles mga kabukids. Bye! Yes, mga kabukids, na set up ng TV, oh. Yes, dako kayang TV mga kabukids. Uy, mura dito lamunon. 58 ragod pero dakong gyapon kay amis lang gyapon ta kay ngano wa tay nga sa ano gudi. Wag watay nga nana sa tuang na na-amaze gyud kaayo pa no. Yes, onya manimig sa masad yung nanay. Yes. So na siya update sa tang TV. Oh, di ba? Yes, sa kabukids dako kayo na lamunon jud ka no nindot kailan gamay lang siya ng taon dili na pero dako siya mga kabukids. Dako siya. Kanawa. Diba? Ano ko napita wala basta na ko siya. So, maura to for today sa mga kabukid for today's video, mga kabukid. Anyways, wala na to sa, wala na to sa bukid na sa city, pero bukid na gihapon sa mga. So, maura to mga kabukid, update sa ato ang adlaw karong adlaw. Oh, yes. Karong adlaw. Yes, sa mga kabukid, sa daghang salamat. This is Mama Ann, the Mother of Two Boys. Sa hanggang sa susunod. Bye-bye!